Aniya ta karon sa lungsod sa Cortes, uban nato si Mayor Rodrigo Oy. Atong gisubay aron makatabang tag-promote ani aron makadugang ni og turista sa tong lalawigan sa Bohol. Daghang salamat. Tana. Adto na ta. Sa Barangay Montserrat, lungsod sa Cortes, giablihan ang bagong tourist destination sa lalawigan sa Bohol, ang 𝗕𝗢𝗥𝗀𝗡𝗏 and Integrated Farm. Suruyadayon ng bagong laaganan tungod kay sigurado gyud kung malingaw ang inyong tibuok pamilya, barkada o katropa. Sa 𝗕𝗢𝗥𝗀𝗡𝗏 and Integrated Farm, daghan kang pwedeng ma-experience nga adventure. Pwede ka mag-enjoy sa ilang golf driving range nga lapad kayong area, adunay ATV Adventure Rides, nga lingaw kaayo, adunay restaurant and coffee shop nga lamian kayo mga pagkaon. Pwede pud ka mag-enjoy sa ilang fishing facilities. Sa mga ganahan lang mag-sightseeing, adunay farm tour, aduna pud sila'y campsite. Kabisita na gyud ko sa inyong Cortes Rupert Mill Fairways and Integrated Farm. Salamat Gob sa imong pagbisita dire sa Cortes. So dako na mong kalipay sa imong pagbisita nga usa sa imong gi-feature sa Aris sa Bohol, nga ato nga farming dinhi sa ato nga kalihukan sa Eco Adventure Park. Nag-enjoy ta aning atong gihimong suroy-suroy sa maong range sa Cortes, no? Usa ang imong amahan si former late Governor 𝗕𝗢𝗥𝗧𝗘𝗦 sa naka-encourage kay amigo man sila ni Uncle. So nagkaistorya sila one time dito sa Canada sa panagtapok sa Tigumbulan ug sa Kunbusak. So murag usa kuno sa wishlist sa Bohol nga maghimo og golf course. Daghan mo ika-offer sa iyong mga guests kung musuroy dinhi. Makahatag po ni og dugang na turista na kanang hilig og mga golf. Arita diri sa Cortes Rupert Mill Fairways and Integrated Farm na nahimutang diri sa Purok City, Montserrat, Cortes, Bohol. Dinhi sa among lugar makita ninyo ang agricultural farm. Ang usapod namo diri nga ikadalit sa mudong diri ang amo ang golf driving range. Doon na po ta diri in-house nga restaurant ang kusina 𝗕𝗢𝗏. Pwede po mo diri mag ATV ride natay 1-hour ATV ride diri nga affordable ra. Doon na po tayo mga rooms nga available sa ganahan mag-overnight stay. Pwede po tayo diri og camping o pwede po tayo diri og mga ubang outdoor nga activities, no? Pwede sa tayo diri mag-mountain bike. Sa po ka PhilJips accredited, so pwede ta mo cater sa seminars sa mga government agencies. Pwede po ta mo cater po sa ilahang mga food, mga different agencies sa ato ang gobyerno kay accredited ta sa PhilJips. Tana, manglaag ta diri, arita sa Cortes, arita sa Cortes Rupert Mill Fairways and Integrated Farm. Ang 𝗕𝗢𝗥𝗀𝗡𝗏 Fairways and Integrated Farm, dili lang bagong nga atraksyon sa Bohol, naghatag usab kini og oportunidad sa panarbaho ug tungod niini nalipay gyud si Governor Aris Omentado. Hinungdan na siya mismo ni bisita sa lugar. Uban nato si Mayor Rodrigo Oy o si Mr. Reggie as a farm manager. Aris sa Bohol, Aris sa Cortes.